Kapitan Inteng. Anya ti umay mo ibaga. Mabalin ka diya bumulo di ti martilyo yo, kapitan. John? Tarimaan ako madyan nadadala ri daw, may. Ay, pabuludan ka, ngamjadaan. Ha? Ano? Ay, daytoy, nay. Nay? Aglat-lati mo't launa yun, ta martilyo yo, kapitan. Mabalin? Agrup-rupa mo't na martilyo? Amang ano matitanwak pa'y dita. Na, kunak man nuri daw ti pangusarap. Apay ko maamatitano ka. Ha? Ano di mo kayat? Saan laeng? Ano sam ta agaramat iti bato? Gayam kagawad, anya tar aramidem dito'y balay. Ay, kwa. Dumawat ako maitibunga ti manggayo, kapitan. Manin! Mabalain. Ay saan? Jak ipadpadawat ti bunga ti manggamay. Apay ngay kat ko naman ni Mariba nang umayak laang mga ala. Tasayang kanumot laang ta matintinag. Baya mamatinag iti po na taabuno na mitlaang. Ay unay kan, kapitan. Di ka magpadawatan. Basit laang matalaan. Hindi mo ipilit. Agawid ka no awanan ibagam. Ay, sayang dagiti matintinag, kapitan. Ipadawat mo latta ko man kanya. Basta, jak ipadawat. Ada kwartap, ultimo mangga, dawatin pala. Kanya ti masapul mo pare ba daw? May kamay dito'y balay ka rabian. Kwa. Kwa nga. Gawa ang tabi siya. Mabalin ka diti bumulod iti bagasyo paray. Manan. Ay, huwag ko mapare. Awan nga minan ti isa ang may kanituyang kap. Ay, naruam kayon. Agtrabaho kayo ngamin Sana bali at asukatan mi mutlaang paray. Naira na ngamin na naibus kay tila ko ni Mari Kuanang. Sana bali tasukatan mi mutlaang adagos paray. No nalaka na kay apabuludan ni Banang. No siyak, saan? Ha? Anya ti kayat mo sa wine paray? Ay agawid kan. Jak agi pabulod. Disturbo ka iti trabaho. Dakaon, tuya. Ayan di bagas abinulod mo ken ni Kapitan. Ay, awan tinabulod ko, tuya. Anya? Awan to mga min ni Mari Banang. Ni Pare Inteng tinakasarita. Kat makaungit pa'y kanyak. Ay na, nagsakit tinakam ko kadagita nga ibagbagana. Kat imbagam ko maasukatan tamot laeng Kat imbagak, Mike. Mawan, sana pulos anang tay. Anya ngay ti kanunta, sapay rabi ayn. Anya nga tanok padasan tati bumulod kin kwaraw. Kaano per kilo laeng matigat-gatangan na bagas na. Kat padasan talaang mit Sana bali tadayo mo't anan-anos ni kwaraw ngam ni angkel na. Sigay, ingka nga rod padasan, oray basit laeng. Muntoy nga rod taplas lait, tama pa na. Apay ngayon may kayo dito'y balay ka o katrabi ay tata ba daw? Bumulod ako matibagas mo, kwaraw. Naibusan tibagas mi kun ni Nana Matuyang. Ay, sapay nagbasit lang ang tinabati abagas ka. Ijay balay daang kalinteng. Napanak itay, saan nakapinabuludan. Ada ka diti maipabulod mo, kwaraw. Uray basit laing. Sukatan mi mutlaing, intun bigat. Sige, pabuludan kayo, ng basit lang. Okay nga raw, kwaraw. Tinapatag, kat ada ti maisa ang mita arabe Sana balay, sukatan mi mutla adagaw. Maray, adda ka din lakom abagas. Addan Gumatang kami man nga raw iti half kaban. Umay to alaan ni badong ko intun madamdama. Tasukatan mi ti bagas abinulod mi kinikwaraw. Lokasta, saan ni Kapitan tinagbuludan niyaw? Saan maray? Di namot pinabuludan ni badong. Pinagsasawan na paikit di Oray siyak maray. Idi na minsan ngal daw. Napanak di mawat itibunga ti manggada. Tako naman ni Mariba na nga mga laklat ta. Angam, di nakat inikana ni Kapitan. Nay, apay ngay kat nagado ti bunga di manggada. Di namad nga rod kaya tagpadawat. Sayang matintin nagdalaan. Okay lang ka no, nga oray matinag. Tagbalinto mo lang nga abuno na. Ay, na yun ay tapanunot ni Kapitan. Ay, nalabos nga rod mare. Isama ni po dita. Jak mapanijayan. Urayak langan nga gawid ni Mari Banang.
Umayak manang kail. Si kamandan. Andat aramidam dito ibalay ko araw. Umayak ko mamakibuyang kail. Sana bali tawan mo't niyan tibanang amang usar ititibi yaw. Ay, saan? Saan na mabalitag? Buya-buya ititibi dito. Apay nga yang kail. Apay. Si kaaya tagbaybayad iti kuryente mi. Ha? Nunian titiadda dito'y balay. Uri agmalmalumak agbuya ititibay. Okay lang. Di mo man ipilit. Ta saan asyak ni Antim Abanang? Nagimot kayo umutang. Naa. Makibuyak lang, mate. Ay, kas kinunak anya. Saan asik tagbaybayad iti kuryentay? Kan mesa. Ang mga no ibusam man iti kape, iti termos. Nagawit ak man langay. Ngam ipulong kanta ko ni Antibanang. Chip, intag buya iti TV itayan niyang kalmaw. Sana na mabalain. Ni, apay ngay? Nga pa nakita ngam sana kayat ni Uncle ngagbuya tayo ititibay. Apay ngay? Kat sigud mo't nga agmalmalam ta nga agbuy-buya iti tunggal sa badaw. Una, no ada ni Antay. Ay? Awan pa nga ni Auntie kahit. Hmm? No ni Auntie ti aday di balay, libre pati merinda. Sa dino nga minti na panan ni nanabanang aya. Kano nga agsublay, chay? Nagawit pa ilay di lugar da. Tas imangput ka no di kabagyan da, naggapoy di abroad. Jak mutamo no kano ngagsublay. Santa nga ron ta makabuya na. Ay, sana talaga. Urayan talangan ngagsubli ni Antibanang. Anyat gatangan yok. Saan kami agumatang kagawad? Umay kam lagi standby dito iti sinam. Sabado magayam ita. Saan kayo kading agbuya iti TV di balay dangkal mo, kwaraw? Iparit nan di agbuya iti TV dyan. Anya, kasigod mo ta makibuy-buya kayo. Jak man amoy ti day dyan angkel ka. Awan lang ni Antibanang kat imimot matain. Auray siyak, inimutan nakmut iday. Agdaw-dawat akiti manggang sana nang tag. Ay wey, malagip ka. Hindi bumulbulo dakmet iti aradaw, di na kayat. Kunaklaki din no siyakla ang ti pinagsasawan na, kanimimutan na. Uray da kayo magaya. Maray, gumatangak man iti assign. Day talaang. Wen, Maray. Mabitlaan nga raw. Ayun gayam, Maray. Dakusip mo't kan kwarog tinakitak anag ka po dito'y tersinam itay. Wen, isuda, mare. Sa dino nga iti papananda. Ije balay da kusip ka no, mare. Itaman pa'y asaan da nakibuya iti TV da kapitan kat Sabado mo't ita. Iparit ka no ni kapitan. Ay una yun da dya kapitan. Pagsasawan na mo't amin ang dagiti karuban na. Wen nga ron Asino nga iti mang tulong kan kwa na. No bilang laeng. Nang runan no awan ni Maribanang ije balay da. Nagwara sa dito'y barangay tayaw, tidakas nga aramid ni Parinteng, tuya. Ay, wan nga raw ba daw. Uray iti tirsina ni Marikwanang. Daita ti pagsasaritaan dagiti customer na. Agan anaday ta Parinteng. Ta sino nga, iti mayat at tumulong kinkwana, no apain namin ti karuban na. Panagkuna na siguro akit di nakasapulan ti tulong tayo. Amuna ya, saan lang nga may sa ti aldaw, tuyang. Dumting tumit ti panawain at itulong tayaw ti kasapulan ni Parinteng. Apay adi ka umunag dita barangay haul. Nakakandado mo, Chip. Anya? Nukasta? Awan pa'y ni Uncle Kao. Ay, awampay. Kat no alas 9 ni ti agsapa. Awan text na kan ka, Chip. Awan mait. Kun nakasaramot ti balay da iti 5 basak. Kunak no adan dito'y barangay haul. Wano na pa ni Jacintraw. Nawan mo tinadakdakamat na kanya. Sapay adda ipapirma ka papilis. Umayak man agtambay dito'y tirsina Marikwanang. Sige lang, awan parikot, mare. Ay, thank you, Maray. Nangag mo ka din ti damag, mare tuyang. Anya adamag? Mapukpukaw ka naman ni kapitan. Ha? Ni Kapitan? Mapukpukaw? Wen, saan ka no nag-report dita barangay hall iti duangal daw. Kan nakasara ka no ti tawad
Amangan mo't no nagpasintraw. Ay, diyak mo, Mare. Awam mo't limabas dito tersenak. Oh no. Ay sus, amangan og saksakit mo't maray. No saan ang nagpasintraw? Kano awan ijay barangay haul. Amangan no adala ang ijay balayda. Badaong! Hoy, Badaong! Agriing ka! Badaong! Ay, ayunay kami tintuya. Apeya. Ingka man kitaan ni Kapitano at ije balayda. Amangan kit din no at dadakas anak pasamakan ko ana. Apaya na ibagam ti kasta. Kat no duwang aldawon asaan ang nag-report ije barangay haul. Amangan no nagpasintro Saan ka numot alimabas ijay ayan ni Marikwanang? Wano amangan no napan na bangkag da. Di nakita ko malimabas di tao. Ay na, tumakder ka kididitan tayong kakitaan. Sa bali nga may tagparparik na kanya. Mala, mapantado tuyang. Diyak mo't kaya tasyak lang timapat. At datan, dito'y balay da parinteng, tuyang. Ngam nakasira mo't titawad Ngam saan mo't nakakandado tiridaw da. Kaya't asawan da ita. At dalaang ni parinteng iti unag di balay da. Kita ma. At dapat iti chinilas na dito'y ruwal. Ala, agtuktuk ka. Parinteng! Adda ka didita. Pare! Siyak na ito'y. Ni kumpare mabadong. Adda dito unag. Ay, umunig kayo. Nangag mo na jay, tuya. Sige, umunag ta ka na. Itikas jay atuno ti busis na. Madlaw nga datirik-rik nain na, tuya. Mala, umunag ta nga raw din. Nakaidda ka lang, magitadatar paray. Sana ka makabangon. Anya nga mintin na pasamak aya, paray. Natnaga kiti muli kiti mangga. Anya, ay unay kan paray. Nag-text ka kumamot, akada kamay. Di mimut amo akastoy gaya mo, di ka sasaan mo, pare. Sana ka makagaraw. Naimbaglangan. Tanaba ilak pati mo nagdito balay. Kalpasan ti panakatnag ko. Tuyang! Awagam di kwaraw, tay tulod tayo ni parente ka di ospital. Ang mga nuad dati fracture na. Iso asa na makabangaw. Sa pinagnato na ito'y punti mangga, dito'y arubayan na. Well, sige. Tawagak mo't lang ni Maribanang. Ta ipakaamukan ko na ti kasasad ni Kapitan. Agyaman na kada kayo. Paribadaw, marituyan. Doon kaya napan balay. Kaya mga dunataya kon. Awan na nyaman na pare. Agpaimbaghan. Tapno, agjajaming tayo manay. Agyaman nakmat kada kaya. Kwaraw, kan usay. Tain tulundak dito ospital. Awan tiyan nyaman na, Kapitan. Unang pahisawanggal. Uresi ka kagawad ko nang. Thank you iti prutas ngintid maw. Basit abanag, Kapitan. Ala, agpaimbag ka. Ay, umayon ni Maribanang. Nagdardaras ang nagbiyahe tamadanagan unay. Agyaman akmanin unay kada kaya. Ay, Kapitan, saan mo nga ipaidam titulong mo kadagiti kaarubam? Tainton si katyag kasapulan, si dadaan damat at tumulong ken ka. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.